Suto Kill diri sa Danau City. Dol, welcome back to Danau City, no? Siyempre, sa wana kay ba, ilado si Danau City sa ilang mga seafoods. May ilan dyan ang presko sa Danau, no? Gikan ginis Danau. Grabe, no? Guwapa sa inyong kung ano, isda. Ay, kani ba? Oh, isda din. No? So, atong mission, muadto ta sa ilang sikat na merkado, mangita taglamian na seafoods. Barilis. Hello, barilis nga nagpa-payslip. Yo, sa barilis, nagpa-payslip. Tanawa yung nabil. Naapo din siya dagko nga. Usan ni siya gani? Oh, bugatan na siya. Bugatan ni, bantog ra bugat. Wala ka gwapa sa inyong kuan oy. Bugatan. Kani ba bugatan? Ah, kani di ay gwapa oy. So atong ipaluto presko. Tinula gibutang na atong lamian nga presko nga isda. Agoy kalami. O sige, paaboton nato na maluto na. Mao na ato apason karon, Suto Kill. Mao tanaw ni video kay palamian ta mo sa mga seafoods na gi-offer ni Danau. Wadjog ko nagmahay nga ari ko sa iya nagpaluto. Kay may sila manimpla. Gihanga ko da. Kailangan dyan ko mag-exercise. Sige, tagkaon. Dol, so welcome to Danau City proper namin diri sa poblasyon proper, no? Diri mahimutang ang temporary public market nila. Gabi katso yung public market diri. Aside sa being chaotic, isa ni sa mga pinakanindot na public market diri sa Cebu kay naa diri ang mga klase-klaseng isda. Tanaw grabe. Kailangan jud nimo tan-awon unsa mga isda ang gino-offer ni Danau City. Kay bawbaya ka nga ang Danau City naa na sila dako nga fish port, diha magdagsa, magdunggo ang mga klase-klase mga fishermen para ihatag ang mga different kinds of fishes. Pakita na ko sa inyo, tara let's go. So nata diri sa ilang wet market, literal wet station. Sa karon as of this moment, separate po ang ilang mga spices, mga dry na mga goods. Karon nakanindot ni gisugat gyud tag lechon tawagod. Limang ka na lechon dia. Tagpila kilo ni nay? 800 ra. Unfortunately karong orasa alas 10 is hapit na mahurot ang ilang lechon. Alda Junji Berla lechon. Tilaw na to kung lami ba ang lechon sa Danau. Uy, lasado no? Naagli ito ang mga labas, abunda. Sabi mo na kung seafood sa lami diri sa Danau, lechon po di ay. Order na mo. Ato na punta sa next stop. Let's go. Dol, nanata diri sa sulod sila merkado. Gabi kanindot. So inani na humot akong ganahan si Muton. Kani ay nasay unsa man ni kitong? Nasay danggit, kandagit. Nakikitong kani kitong ni. Tagbagok. Tagbagok? Oo, grabe ka presko ni Dol. Tapos kani siya kitong, katambak. Na dagko ang katambak pwede ni lami ni. Murag ato na target lock. Napod siya ani bangus, barilis. Hello, barilis nga nagpa-payslip. Yo, sa barilis nagpa-payslip, tanaw yung nabil. Nya pasaya naapod siya na budburon. Nya flying fish. Mao gini ang sikat sa Danau. No? Tamarong sa Danau, man ni tamarong sa Danau. Abot ni sa tuwa sa Konsolasyon, sa Liluan, Merkado sa Cebu. Napod sila aning bangus. Pila pud kilo ninyong Danau nga kuante? Tamarong. 280 ang kilo. May ilan jud ang presko sa Danau, no gikan ginis Danau. Grabe no, guwapa sa inyong kung ano isda. Ay kani ba? Oh, isda din. No. Naglaray dito, napo na diri, inana ka idol, atbang po na niya napo diri. Pila kilo ani te? Grabe no. Idula ni Danau ato pa ta dito sa unahan. So inani ka chaotic no, inani ka nindot. Isa sa mga kanindutan diri sa mga bangus nila. Parat. So meaning ana tambok jud ni. Tambok yun na siya og lasado nga bangus diri sa Danau. Grabe ka idol. Mo biyahe gani ka mga ligo kag dagat, hapit ka ng merkado diri pangitaan ni mga gwapa na tendera oh. Yes. Kita no balhin na sa Pikas. So mura gyapon ng mga isda na si flying fish. Pila man kilo ni flying fish? 180 sir. 180. Oh grabe. Pwede na to kilaw ni no. Kani siya lumiyagan. Lumayagan. Pila kilo? 240. Nana ang kuana na. Uy, kanisad kay nindot sad ning portion diri dagko kayo. Nasa Pandawan. Kani rumpi barakuda ni lami kay ni tuwadul. Pila kilo ani? Kuan sir, 280 sir. Bago pa ni nga presko pa ni. Press pa na. Dili naghapon. Dili sir, nasiga pang mataan. Wala nagsiga pang mata. Mailan na nimo nga daan na kay di na magsiga ang mata, piyong na. 280. So kana pila man na? Bali 200. 200 pesos, 200 pesos. Sige, kuha lang natin. Kuha lang na.
one sir, 320. Ang ma'am 320. sa 400 na eh. Oo, tangi kayo. 1/4 niya ako, anite, pwede ko patimbang. Or lapas 1/4, okay ra. Ay, grabe no, dalagang bukid, katambak na po siya gamay na cuttlefish, murag squid. Eh, diri pod na diri ang lato, na po'y tahong, na po siya, unsa na gani siya? Imbaw? Wow, yun ang presko, imbaw para sa mga breastfeeding, lactating women. Kani is akong favorite niti. Kuha ni siya kanang lukot. Pila man yung lukot? 50 ang baso niya, ang kilo 300. 50 ang baso. Murag ganahan ko mo order ana, na po siya gusto diri oh, gusto. Ako'y sawaki. Sa waki din nilang tawag ani. Presko pa ni mo pa pagbutang. Napod sila aning gagmay na kinasun. Pwede na nimo isabaw kung ganahan ka. Sige tete, order daw ko ana te usa. Wow. Sawaki. 50 baso no. Naapod din siya dagko nga. Unsa ni siya gani? Oh, bugatan na sir. Bugatan ni, bantog ra bugat. Wala ka gwapa sa inyong kuan oy. Bugatan. Kani ba bagatan? Ah, kani di ay gwapa oy. Hamis pagid kayo ko nang Hamis kayo. ah gas. Naong sir no, naong sir. Ay grabe kanindot oy. Lami ni mo tahong? Lami na sir. Nay. Naong sir, ini kagabi ilam. Sige, ikat, editor, ikat to. Napo si Giant, dalupapa no? Kung ano yung dalupapa. Pila kilo ani? Manila. 940, lami kayo ni siya, kung ano, adobo. Lami kayo na adobo. Buo pa yung Pandawan, tanong ka. Nana, kagwapo dire, buo pa kayo Pandawan. Grabe, klase-klase isda, tanong ka. Napadyo dire, grabe ka choy. Isig kakilid, napadyo diha. Napadyo dire. Ito na kita, tag-idol dire, oh. Hilig kaon, wad. Tili, wala na nagbaboy, nagseafoods na. Sino pangalan ni nga isda? Kanan siya sir, Trabalyas. Krabalyas. vlogger. Gwapa kayo, no? Guwapa. Finally, na siya crabs dire. Uy, napod siya il. Sino pangalan na isda ganito eh? Tagpila na kilo ni? 240 ang kilo. Grabe ka chuy, ano yun? Oh, napod siya dagko dia, oh. Dagko na isda. Napod siya dito, unahan, hanto dito. Napay maligya dito, ginagmay. Ano saan yung dagat? Parat? Dagat. Dagat mayo, kay parat. Kani daw ako, para sugba. Nice. Pila mo na? Ano sir, 195, 100. Ah, salamat. Hangyo pagita, grabe. Nasila kaning black na shell, gagmay. Na 40 do. Napod sila ani diretso pila kilo ani? 260 pesos. O pangitaa lang diri si ate na maligya ani Pure Mountain of Guso. Yan na kanindot diri, grabe ka idol. Pila ni? 20 pesos ra ni. Tapos dito ang mga babuyan og manukan, healthy living sa Tasipod sa Takaron. So dol magkuha ta ning isa. Pila man inyong suka na tuba ni tuba? Danaw ra inyo. So pwede ni kilaw, lami no. Sige daw, kuha na daw sa. Okay, kompleto na ato ang sugba tuwa kilaw ng mga putahe. Actually dili pwede, palit pa taglamas dito sa unahan. Let's go. Dol, mo palit taglamas dire. Dire kay nindot kay medyo kompleto gid kay dire tanaw ko, gwapo ka plastada. Wala tagkuan be. Kana luy apod. Kana na lang tanan. Sige, kana. Tapos, unsa pa ilamay sa tinuwa kani? Nino, na may sili. Oo. Ah, nice. Kuha ta ni para sa tinula. Kuha ta sa sili balik 5 lang, okay ra? Unsa style skin nila diri sa Danau? Nay kamatis? Ah, okay. Sige, pila na lang kog kamatis, boss. O pipino. Ikaw na bala. Kaya lang kog duha ka ay isa ka pipino. Kamatis lang. Kana kay pwede rag duha kana. Oo, tapos kana pod isa ra ka pipino. Nya sa tinuwa, unsa may kasagaran tinuwa ninyo tanglad? Tanglad og ing dahonan. Sige, dahonan og tanglad pod busing. So kompleto na diri ang Danau. Di na ka kailangan mga tuglain merkado na ana diri tanan. One stop shop ra gini siya. So naa na diha. Tapos uy punan ako ni siya. Namdi ko sugba. Oo, sugba man di ko. Dito ani limonsito, kuha tag-ahos para sa tong sinugba. Kanara igorag gamay. Na pwede ra. So kompleto na atong tinuwa, nay og sutokil. Let's go. Padoong ta diri sa may sulod sa merkado nga karaan ay mga naglaray na mga karinderya diri. So isa sa ato natuan is si La Cocina de Danau. So ato'y pangutanan dito kung dawat ba siya paluto. So nagdala na tayo itong mga dalag ipapalit kanina. Ato ta dito be. Hoy, hi ate, may hapon. Hi sir, good afternoon. Kumusta? Ate, sa panaan sa inyong lugar gani? La Cocina di Danau. Ah, La Cocina. Inyong mga baligya dito, mga karinderya. Unsa may mga baligya nimo? Ay fried isda. Oo. Ay Pork chop na? Isado.
Gamay na sa siya, sir. Sweet and sour. Sweet and sour nga Napod isda. kay... Paklay. Uy, lami ng paklay. Kani, ginamay. Oh, ginamay. Napod kay mga sabaw. Yeah, alang-alang. Napod kay halang-halang. sir. Lami. Subi. Kay ginisa na munggo. Uy, lamian ng munggo soy. So, kani inyo diri is kalendari agyon mo. Yes, sir. So, di mga tana ko ba? Mudawat ka paluto? Yes, sir, madawat. Ay mo ba? Kanang mo palit ko. Palit Nakoy ka, napalit na mga isda diri ug lamas para paluto. Okay ra? Yes, sir. Oh, sige. So, akong plano kay magpaluto kog sugba, tinuwa, kinilaw. Akong sugba kay bangus sa Danau. Yes, sir. Akong tinuwa kay barakuda nga tinuwa. Yan ay mga seashell. Kuan puti, napod ko'y kilaw nga tangigi. Yes, sir. So, mudawat ra ka? Madawat, sir. Ay, unsa may paagi? Tagpila man ang inyong per By putahe? ano lang, by mino lang siguro, Oo. sir. So, ang sugba, Ang sinugba is 50 pesos. Paiduloy. Ang kuwara man na, sir, kay inyong haman ang mga lamas. ay salamat. Ang inyong tinuwa, Ang same magyapon, sir. dol 50 pesos. Alkansi sila, oy, maluoy ta. Pero sir, kay bali kuwara man amuha, inyong kay Gasol. lamas. Gasura man amuha. Sila raman na itinola kay... Pero maghiwa ba yan mo? Kamoy maghiwa. Sila raman hiwa, sir, eh. Kung meron. 50 pesos. Yan, ang inyong kinilaw? Ang kinilaw, sir, makuha na siya 30. Kay gikuha naman siya, gi-chop na badaan mo ang kuhan. Makonsensya po to. Ay, grabe ka barato. So, 50 plus 50, 100, 130. Tagaan na lang 130. nato si ate og 200 para ato ipa 200 na lang, te. Okay ra, sir. Kasi Salamat kay magawi. sir. Sige, te, magpaluto minimo. Sige, sir. Salamat, sir. Yeah. Maghuwat lang minimo. Sumunta na lang ko. Pwede na lang ko sulod sa kusina. Yo, pwede ra kayo, sir. Ay, salamat, te. I-invite ko na nga itong kuhan ba? Kung sa oras mo magpakaon diri sugod unsang adlaw ra. Open me is mga 5 a.m. 5 p.m. Nya mo close me mga 4 p.m. Nya naami rest day every Wednesday. Bisita na mo diri. Nya ato bitilawon bi kung ang sagad kalami ang iyang sutuki. Excited na ko sutas kusina. Dol nata diri sa kusina literal ni La Cocina de Danau. So naghimo na ta diri sa ato ang sutukil. So nagpaluto na tagsugba sa pikas, naghangyo na ta. So dong natuluto karon is ang tinuwa. So karon na naglunod na tanan mga kalamasan. Tanan ang luya, ang bombay, ang tanglad, ang daon sibuyas. Ana, ibutang lagi nato tanan mga lamian. And wait ta a few minutes. Ari ta diri sa pikas, naghimo na siya kinilaw. Mana niya hugas ang atong kinilaw ng tangigi. Uy, kana nice nindot kayo. Tapos butangan niya luya, butangan niya bombay, timplan niya asin, bitsin. Nya karon gibukal na ang atong tinula, gibutang na atong lamian nga presko nga isda. Agoy kalami. O sige, paabotan nato na maluto na. Ari na punta sa usa. Kani usa kinilaw nila na gimix ang ginya, gibutang niya kamatis, gibutang niya daon sibuyas. O bombay pag yun. Ay kalamian na niya. Uy, diri po sa tinuwagi, luto diri sa pikas, butang niya pampalami sa imong kinabuhi. Kani, secret. Uy, bawa niya ng ginisa mix. Tapos ana is, wabuto na natin ang bukal-bukal gamay, kay butang lunod na tuon niya ang mga lamian. Sunod dol is, ang ilang kinilag, butang niya pipino, pampagwapa, sama sa nagluto. Uy, salamat kayo sa pagluto, tiya. Uy, si pangani mo, te? Lot lang lot. Lot, oh Ma'am Lot, salamat kay siya tao nagluto, no? Gwapa, aside sa gwapa, for sure gwapa o malasa gid ang atong pagkaon sa maani ilang tinuwa. Tinodol gibutangan niya og kani tahong, sus kalami gid tinuwa butangan og tahong mas mulasa gid timan eh. O magpaabot ang bukal niya, once bukal na, diri na dang finishingan na dahil niya og kaning lukot atong favorite na green bihon sa dagat. Excited na ko, tara let's go. Sutukil, sugba, tinuwa, kinilaw. Diri sa Danau City. Nana sa tutubangan, grabe ka solid sama nila tinuwa. Anak kanito yung tinuwa na siya tahong, lukot, o syempre atong paborito nga, barracuda fish head. Atong sinugba diri special ni kay Danau ni nga bangus. As in, parat pa jud. Ug napo diri ang kinilaw, Danau version. Sige, unahon na to sa sugba dol, kanidol. Favorite na ko sa sugba, bangus. Tama, ang basta bangus na ganito naadyo na diri ang lamig sa tiyan. Ito ning kabkabon ha. O na. Kabkab. Open mo ana na di ang hidden treasure ng Danau. Di ba? Amo nitong kuaon dol. Favorite na nako ang lamas, ang lasa sa kuan, lamas og sa kaparat na ana diri. Okay, so na di ang taba, lamas, kamatis. Kani dola kuan na to ning taba na ato ri scrape. Sus na pa jud karaoke. Ito ni scrape dol kana okay.
Wow, entire taba sa bangus. Puna pa na dyan natin diri. O kana, entire taba sa bangus. Klase ka itong gikuha ganina. Paldo ta sa tiyan, taba sa bangus. Kapanalo. Ay, kalami. Dahil ilibig sa dagat na bangus, eh. Lasado na daan, templada na daan, tungkol sa parat sa dagat. Good job sa yung tinagba. Ang timpla dito sa gabi parat na ang lasas kamatis sibuyas. Solid ang bangus dol. Must try. Next, mo na gini ang tinuwa-tawa. Natay ulo dire. Kamaan niyo, natay uno dire. Pero akong pangitaon dol is katong ilang mata. Ngitaon ako to idol na mata. Uy, naro dol. Mata. Ay, wala. Ang aping ni, ang aping. Wala, Jud. May tao na itong mata. Wow na ito ni. Butang na ito dire. Butang na itong sabaw. Itong rice. Ganidol o, naadiri ang isda. Ay, timpla. Maayo kayo timpla eh. Gawa sa kapresko sa isda. Maayo kayo timpla. Dili siya barat. Grabe siya, kadaghan og mga seafoods, aroma sa klase-klaseng seafood sa itong ibutang o sa lamas. Nadyo factor ang tahong dol, promise. Panalo. Kani isang lukot, kauno na to. Lukot, katong kuwan to, egg sa sea snail or sea slug. Cheers. Ay, kalamay yung nasinuwa. Tahong. Wow. Napakaluto ni ate, good job. Wajog ko nagmahay, naari ko sa iya nagpaluto diri sa La Cocina de Danao. Kaya may sila manimpla. Literal good na lutong bahay ang imong malasahan, ang imong ma-feel, panalo kayo. Next na pod is ang ilang kinilaw. Kuha ta diri. Kinilaw na tangigi ha, naanatanan kalamaserns, okay? Cheers. Mayo. Aslom, parat, spices, aroma, balanse. Ang lemon, balanse. May pagkahimo, may pagkatimpla. Nani siguro yung kalami ang mga kinilaw doon sa Danao. Labi na kung gikan sa inyuhang karagatan ng mga isda. Next na po na dol, finally. Ang combine na nato ang sugba, tinuwa, kinilaw. Kuha tag sugba dire. Butang na to dire, kilid. Butangan na to og tinuwa. Butangan na to gamay kamatis. Og syempre lastly isang kinilaw. Ang sili. Kani. So all in one sugba tuwa kilaw plus gamay nga mais. Butangan na to og toppings nga kani. Okay. Man, Lord. Dol, suway na ni diri sila kusina di Danao. Pangitaan diri sa may merkado, lamian ni sila na karinderya. Pwede mo mapaluto nila if ganahan mo. Or simply, pwede ra mo mangaon sa ilahang mga karinderya ng mga lamian. Ay solid kay dagan pa sila mga lamian din. Explain kung pwede palang makaon na to nato sila tanan. Pero kani man itong focus karong adlaw, solid kayo. So, gabi Danao, swerte mo nga naamoy nani kalami ang karinderya nga nakatago diri sa merkado. Nani na food trip ganahan kung ganahan mo gani ani nga food trip, please subscribe to my YouTube channel and watch upcoming videos in the future. Once again, Idol Steve, mag-ingon, hingat, hamping, take care. Taga Danao ba ka? Comment daw below. Tanaw na to kung taga Danao ba gid ka. Or kung di ka taga Danao, ganahan ba ka mo ari? Unsay mo ganahan suwayon? Di ba nindot kayo? Kung ganahan pud kag seafood paluto na experience, na pud tay lain diri kani. O syempre na pa new upload rin kung ganahan. Cheers. Tuyog din ako mga gwapo ng mga vlogger, si Ken Birds. Oy, O si JN. Okay. So excited na tayo mapaluto isda. isda ra pud ta kay kapoy na kayo sa ilang taga high blood. Eh di maganahan og isda si JN. Kuan mo ya bingka. Na siya'y isda nga presko. Ay kani, uko syukoy mo ni giat. Mo ni isda. Kani kitong ni. Kuha, tagbagong. Tagbagok. Ah, ora day kani tagbagok.
Na po si Giant, Dalupapa, no? Asa na gidakop sa Danau? Sa Danau na siya. Ah, ikaw nadakpa na kamis. Pajud. Na. Lawon man mga taga Danau. Oy, nag-diet man ta. Nag-diet man ta.